Hello mga bay, magandang gabi. Tagalog muna ako ngayon ha kasi meron po tayong bisita sa pangalawang pagkakataon. Sana makapasok siya at ayan, nagpitals-pitals ako ng aking hitsura kasi naman, alam mo naman, professional na masyado tong kausap natin kaya medyo mag-ayos tayo. Ayos na ba yan, Inday? Ay nako, nilukot-lukot ko lang yung mga buhok ko, day. Pinatong-patong ko lang dyan sa aking ulo. Tapos, gila-hila lang ako ng kaunti. Ito bang inyong nag-iisang tagapagturo ng kahit na ano. Dito, sa kahanginan. Ano ba yung kahanginan? Dito sa, dito sa Facebook na lang siya sa muka. Sa Facebook, sa YouTube. Hello, guys. Please accept my invitation. Pang ilang ulit na natin to ginawa. Okay? But dinecline mo. You have to accept it. Don't decline it. Accept it. Magawa sa putong maninglis ani ron. Hi, bye Flores Eds. Sally Inobio, maestre. Thank you for watching. Pamela Datoy, hello ni mo da sa UK. Hi, bye Jane Alpante. Kumusta bye? Kumusta? Bye Nilda Bulak. Hello ni mo bye. Kang kinsa man niha? Nalimot ko sa ngalan ni mo bye. Kini si Bulaw og buhok. Pag-comment sa daw bay, nalimot ko sa imong ngalan. Ja Star, hello. Hello. Hello ninyong tanan. Joby Bilma Sinika Dakil, hello nimo. Unsa ni? Hello ninyong tanan. Hello sa ating hello. Hello Mike Jess, hello. Hello sa ating. Diyos ko na islang na day. Hello ninyong lahat. Agoy. Wa na, no answer ka na naman day. Hindi ko na nakita. Christ can't go live with you at this moment. Okay, ano na naman problema, please? I-rotate mo muna yung cellphone mo. Sinasabi ko sa'yo, ha? Kurutin ko yung ano mo. Hi, bye, Lucy. Hater, kumusta, bye? Rosita Lil. Hello, kumusta? Salamat kayo sa kasing-kasing. Gapula-pula. Daghang kayo salamat. RBCL, Thursday. Hello, bye. Kustamos. Ginamos. Okay, Rabay, mapay pahulay nako karon og gilabay ra nako ang akong office uniform og nagilis ko aning diigang naman ang kuning kalakihan noon ni. Kung tugnaw na mukalit man og init. Hi bye Ellen Torres Takmo, happy birthday sa uulitin sa pangalawang pagkakataon. Sinurprise ko to si Bye Ellen Lucy Takmo. Kasi yung sabi ko nga sa'yo na nang stock ako doon sa timeline ng page mo at nakita ko doon yung may nag-post na birthday mo nga ngayon. Sana ay bigyan ka pa ng napakaraming biyaya sa iyong buhay at sa iyong buong pamilya. Aha. Di ara. Bye, kisa man ni ha. Oh my God, Christ. Anong nangyari? Yun, Day. Punta ka sa notification mo, Day. Tapos, punta ka doon sa notification mo, Day. Tapos, tingnan mo yung invitation ko doon. Yun ang pindutin mo, Day. Tapos, makapasok ka na sa akin, Day. Hello, kay. Bye. Siya may ngalan ni mo, Bye. Nalimot. Bye, Moret. Palomar, Jestner. Maglibog, kuaning mo, Bye. Oy, ablido ni mo, Bye. Hello ni mo, Bye. Kumusta? Gwapa kay ning Bisayaan ni, oy. Hello ninyong tanan, Bye Mercy G. Hagland. Salamat sa Ginoo sayo duguro nakatugdon sa kung kuna mga alas 10:30 human ako. Dayon pagsaka nako dire gichat-chat pa nako niya ato ang bisita karon. Yung bisita sana natin ngayon na no answer from your live broadcast. Nung nangyari, Day? Sana makapasok ka para ikaw talaga yung mag-explain sa ating mga viewers, no? Kasi wala akong alam sa mga
sa mga ganyan-ganyan. Kailangan makapasok ka para maipaliwanag mo talaga ng mabuti sa kanila kung ano talaga ang mga nangyayari sa panahon. Oh, maganda kasi yun eh. At saka maganda sana makapasok ka talaga bakit para malaman ko rin kung ano talaga ang ang ang, ang takbo ng iyong mga hirap ng Tagalog ba? Yung mga plano sa buhay na gusto mong i-share sa amin at sa lahat ng manonood natin. At sana naman maksip mo na ngayon yung aking invitation, 'di ba? Para makapasok ka. Pumunta ka kasi doon sa sa notification mo. Tapos pindutin mo na doon yung ko, yung invitation ko sa iyo. Bye Ruby. Ruby. Ruby, nawala ka na ba Ruby? Way, hello ni mo bay. Ayra kog tagda. Di ara gitagad na ta ka bay. Bilya Duna, Lagait Chandler, hello bay. Maayo kay na nakuan ka na sa laag ka din. Jenny Mundias, Sangko, DJ Catrice, Reyes Pitugo. Hello ni Mundia bay sa Qatar, hello. Hello, Mary Grace. Hello ni mo bay, Lorna Jonella. Okay ra kayo ko bay, gwapa gihapon kaayo. Gara po siya no. Perti gihapon kilaya bay, bisag pitig bisiha, basta kay importante nakakilay gyud mo gina importante kay kung wala ko'y kilay murag yaya kay kumulihok murag di ko confident sa akong kagalingon. You will accept it for the 5th time. I'm inviting you right now. So you have to follow my instructions so that you can enter our live broadcast. Gara po siya naman English, mas Inday. Galbi Ana, Roflo Jason, hello ni mo bay. Jen Carol, hello ni mo diha sa USA. USA ra kung nabasahan katong usa makalibog man tong kuan ngalan sa kuan. Ibilin mabaylan, hello ninyo diha sa tanang naa sa USA, hello ninyo tanan dinha daghang salamat sa iyong makanunayo ang paglantaw kong salida no and happy belated Thanksgiving. Di ara. Kutanda, Liz Martinico sa Yolda. Hello ni mo di bay. Evelina Abinido in Gate ho. Maria Abines, hello ni mo bay. Tika muna ha. Anuhan ko muna to si Bayot. Saan na? Wala na. Naghang na siya day. No answer. Hindi ka talaga makapasok day. Ninbat na kita day na ilang bisis na day. Kailangan makapasok ka day para maano mo talaga ba? Ikaw talaga magpaliwanag sa mga viewers natin. So, Diyos ko, sayang naman yung hairdo ko ngayon saka yung buhok ko pinalaylay ko pa naman para matuloy sana yung yung live natin. Tika tanggalin ko nga ito baka ito ang dahilan. Baka ito ang dahilan kung bakit hindi ka makapasok. Bye, Evelyn Mabaylan. Hello ni mo bye. Bye, Rowena Bent Awal Agak. Hello, daoy nanambok. Sus ganihan ni ingon naman akong amo nung ganihan na. Nanambok naman ka. Ingko nga, siya nanambok ko. Pwede naman kung ka na trabaho. Nanambok na hinoon ko. Nanambok may tanaw nila ko Kamu ba yun siya may tanaw niyo na ako. Nanambok ko. Pwede magutuman. Pwede ka na trabaho. Masige na mahinoon ko kaon. Taon kaon. Bye, Analoy Bilin, Abinido. Gito, RB Jane, Manggubat. Pulyoso, hello ni mo ba? Pati mamain. Hello. Kay Olive Nacario ba to? Wala, nanagan. Paspas kay managan yung mga comment. Elizabeth Nakahara, hello ni mo ba? Salamat kay inyong tanan ha. Mojo ni ako ang tumong og tuyo karon nga. Usapang future muna tayo sana sa mga gustong mag-invest, gustong may mapuntahan or gustong may maparuunan. Tama ba? May gustong mapuntahan na lang tayo. May gustong mapuntahan yung lahat ng mga pinaghirapan nyo sana. Kung gusto nyo sana, Lutaya, Rizal, hello ni mo bay. Hirap-hirap talaga. Bye. Tapdasan, Analisa Tabukal.
Hello nimo diha, Phil Investor, RJ Salimbagat. Thank you for watching, bye. Ana Lupanaw Huyos, ayun. Ayun nga, gusto ko sana nga makapasok talaga tong ating bisita ngayon para sana siya talaga ang mag-explain sa inyo kung anong gagawin. Pero sige, kung hindi man siya makapasok ngayon, hindi pa rin pinalad. So, pwede nyo siyang kontakin sa kanyang Facebook account, kanyang personal account na Christ Gonzaga. Nilalagay ko dyan, ilagay ko sa ating caption, no? Pwede nyo siyang hanapin kung gusto nyo may mapuntahan ang inyong future, ang inyong lahat ng paghihirap nyo ngayon kung gusto nyo mag-invest. Kasi nasa ano siya, nasa Robinsons, anong company ba yun? Ang kumpanya nila is Robinsons Land Corporation. At meron silang area ngayon sa Cebu. So, yun lang. Sa ano lang yun, sa mga may sobra-sobra dyan na mga kwarta, no? Pero kung tama-tama lang mga kwarta natin, hindi tayo pwede dito kasi medyo may kaanuhan. Hindi ako sigurado, pero sige, kung gusto niyo mag-invest, kung gusto niyo may mapuntahan ang lahat ng paghihirap ninyo, pwede niyo siyang kontakin for more information. At syempre, naku, nawala na naman siya, pumasok. Sige, Chris, manood ka lang at nang makita ko yung green na video mo, pwede kitang ma-invite dito. Sa ngayon kasi nawala. Francis Rose Cercado, Sumagpaw. Hello ni mo dire sa Kuwait. Miss Ref, di ka ba? Miss Ref, but lang, oy. Michael Dahan, hello ni mo dia sa Israel. Kumusta man ka ba? Joyce Galion, hello ni mo diha sa Riyadh. Bilya Antipunen ba, oy. Hello ninyo diha, agoy. Anilin Kudaste. Laban mga Bisaya. Way atrasan mga Bisaya. Bye. Susa Kasangkapan. Hello, thank you for watching. Clark Ong, hello ni mo diha, bye. Walay habhab karon. Wala na ko ni habhab, oy, kay murag nakuan ka nang niubos ko ganiha inam gusto kong amo nambok na ko, eh. Di sa ko makaon karon ugma na lang usa ka liro bawion. Liz Martinico. Sa Yulda, di lagi mo kaon usa kan anan pero inikaon wa na apil na tanan pamahop ni udto panihapon. Kizel Sumiwan, hello nimo diha bay. Selmari Sinduerde, hello. Wala pa rin, no, hindi pa rin makapasok ang ating bisita. So anong gagawin kaya natin dito? Nisa EJ Hanilin, hello nimo. Vergs Labod, si Balios, hello nimo bay kay Elpa. Kay El Papi Abok, kay Liz Martinico sa Yolda. Wala na yung tayo bahabay pero nanaptap na po di ay ni karon ang among alaga nga inhinyero gipang butangan na og kaning packaging tape ang mga pultahan. Dayon gibutang ang packaging tape, dayon ang kani bitaw sa pinila dire Supra bitaw giali na mo sa pultahan, dayon butangan og packaging tape na mo among ibakargo ang pultahan. Pakargo na magpurtahan kay samang kay manglusot ang mga tubig sa mga bintana. So namutang na pod mi og mga mga tualya karon na mas ana pod ko kay ni ulan naman sad. So mao to nga wa na pretty na pud namong pang-ali karon sa mga baha. Dayon mao to. Unsa ni? Clark Ong, hello nimo diha bay. Unsa ni, shout out sa ako baby para makatug na ko. Sige katulog na, good night. Paul Oside, walay kaon sa karon kay diet ko karon panihapon. Pero ugma mamahaw, sigurado ko mamahaw jud ko ani ugma kay gutom jud kay ni ugma ba. Inigmata sus daghan kay trabaho piti naman ang gutoman ay daghan trabaho ay magsige na mahinog kutoy akong tiyan, magsige na panguhit ha maninintal kay tiyan ako sige daghan kay mga trabaho ba magsig panguhit sige ingon nga adto na kusina pa kuan na kanang tubilin ako Joyce Journey, hello nimo bay. Kang Chi Duterte, hello nimo. Kang Cataract Santillan Tubac, hello bay, thank you for watching. Suset Eitan, hello nimo bay. Kang Ana Marie Marbs, advance Merry Christmas sad nimo. So may Pasko, may usong Pasko diri bay, walang Pasko sa Middle East, walay usong Pasko, walay usong birthday, walay usong bagong tuig. Unsa pa, way kalag-kalag dire, way adlaw sa mga kasing-kasing dire, may celebration dire, mura mag ordinaryong adlaw ra, marag wala lang ba. Analin Coscolia Arnado, hello nimo bay.
Mars Top, hello ni mo diya ba, Mars Top. Kang, siya ni, kang, It's Rises. Saan mo na pagbasa? Sige, Chris, manood ka na lang muna. Manood ka muna, baka sakaling makapasok ka, no? Ganito kasi ang gagawin mo. Ngayon, i-invite kita, manonood ka, di ba? Invite kita, tapos, pag na-invite na kita, may darating kasi, may darating sa'yo na sulat, galing sa akin. Diyan mapupunta sa sa notification mo. Ngayon ang gagawin mo, pindutin mo diyan siya sa notification mo. Tapos ganun ang gagawin mo. Sige. Pwede ko bang i-invite tong mga nandito? Susubukan natin. Itong mga nandito, gusto niyo bang pumasok, bay? Itong mga nandito, apat to silang naka-video. Aba, lumayas, natakot. Nawala. Sino ba to? Tingnan natin. Tinday, shoutout ko. Watching from the mom, thanks. So, na ko pag shoutout na mo ngalan, nga Arabic man na, paghilom. Fatima, manabitan. Di man ako mabasa ito yung ngalan. By Casey, Batistel, Mac, and Tyree. Hello ni mo diya, bay. Bitaw, nanambok lagi ko, bay, nga nanaghan akong trabaho. Ang katong napa si Ronald dire, kuan ra ko kanang 52 kilos. 52 kilos, pwede na mabaligya. Hala karon nahimo naman 56 na dagdag. Sus napuna na mag-upat ka kilo hinuon. Di na ko mukaon siguro tulo ka adlaw, suwayan ako. Kinsa maning naada na bebe, invite na to ni be, isa man ni be. Be, suwayan na to ni invite be. Hi, bye. Interviewon lang kita konti. Bye, Angela. Gwen De Pros, pag hindi pa rin makapasok, inviting ko tong iba, Bye, Shane Cano Neo. Thank you sa message mo sa ating sa ating inbox. Si Angeli Gwen De Pros. Hello ni mo day, inday, pa-shout out sa akong channel B, Life in United Kingdom with Bods. Pakisuportaran daw yung ating YouTube channel ni Angela Gwen De Pros. Ang kanyang YouTube profile name ay United Kingdom with Buds. Buds ba niya or Buds? Ay, bye Liz. Martinico sa Yulda. Kini si Bay. Ang ating bisita kaya ibang ano na lang. Ibang ano na lang, anong. O sige. Hi, bye. Hi, bye. Marina Molina, kumusta man mo? Si Ginebe, kahilig, be? Sige. Paano? Wala man. Kailangan kasi maglabas kayo dito sa screen ko sa ibabaw para ma-invite ko kayo. Pag dito lang sa okay. Pag dito lang sa comment kasi hindi Ayan, tingnan natin. Ayan ba, Ginebe, kahilig lines. Invitar na takabay. Kay wala man, di man makasulod ang atong bisita karon, so lahi na lang atong pasudlon. Bye, Shane. Shane B. Riguna, silo ni mo, bye. Kumusta, bye? Ingon ka nga, invite ka na ako, niya imuhang gi-decline. Don't decline it. Accept it. Pag i-decline mo kasi, di ka makapasok. Bye, Janice Alvarado, hello. Ini si Jane Alpante, bintahon ako ni. Bye, Jane. Di man siguro mo kabalo mo accept. Maong dili mo makasulod. Sige. Mark Mendez. Hello ni mo diha bay sa Riyadh. Hello. Og sa tanang taga Toledo City. Hello daw. Bye, Chris Jane. Baya. Rico Hermoso. Hello ni mo bay. Salamat sa pagpangga. Bye, Jane Alpante. Ikuan, i-accept ang akong invitation ni mo karon kay magsugbat ag bulad. Bulad palutpot malangsi og kining bulad nga kuan kining singan ani sigarilyo. Magdali accept na. Madison, Belski Liquido, hello ni mo bay kang katipitipit. Tikar sa mga nangutana day no. Kung sa mga nagtatanong kung ano yung dahon palagi na kinikit-kit ko, kinikit-kit ano ba to? Nginangat. Kinikit-kit naman ino. Yung dahon nga pirmi na ko gisab-sab sa mukas Tagalog ay. Yung dahon na palagi kong sinasab-sab, kinikit-kit, kinakagat, kinakain. Palagi yung tinatanong sa akin kahit palagi ko na rin kayong sinasagot. Marami pa rin nagtatanong hanggang ngayon kung ano yung dahon na kinikit-kit ko. Okay. Ano yun siya sa regular
Itong bangs ko ba sa kuan sa alaga ko, grabe yung tawa niya. Sa alaga ko kahapon ba, na nagpasan mig bag, ipakita na ko sa iya akong bangs, ingko nga. Tanawa akong bangs, oh, naunsa na ni. Hastang katawa niya. Tapos ikwento ko sa iya ha. Ikwento na ko sa kong alaga nga nakaligo ko sa iyang shower, piti niya katawa, tutuwad gisig kinatawa. Ingko nga, unsa man yung shower nimo nga ditugod ko sa iyang shower nakaligo kay kani laging kuan, kani laging singan ani. Wala sa ato ang bukid nila mo sa shower diri kay sa ato ang bukid inta ang Caltex naman tong kabo dito dapay balde nga napuno naglumot. Dayon ang kabo usahay katong bagol. Sus wa may kabo yang pag-abot diri sa shower naman kay usaon man ni masawi. Usaon man ni masawiran bibi testingan bi sus pagpindot nako pastilan. Sus nabuhi gid akong espiritu nakaligo indang ko nya piti bang bugnawar bas ko bi sus. Buhi akong espiritu eh. Sa muka lagi sa muka yung shower lahi nila shower lahi. Ako ra videohan sa kung na ako'y panahon ha. Videohan ako ning shower nga nagkaligo ko. Sus, piting kung saan man ni pagpindot, saan man ni. Jesus, pagpindot nako, to ara da tagam nakaligo lagi wa sa oras. Bay Rowena Bariga Gutierrez. Hello ni mo bay basilan sa muka lagi ning wala sa bukid. Oy kay sa mamantili ra man tag kabo-kabo o kining bagol o kaya Caltex ato mga kabo o sa pa to mga himuong kabo nato. Sus Ginoo, pag-abot din ni sus matingala na lang ta aning kuan mabalaw gitag pangitag pamaagi usa man taw ni pag-abri oy di man ta kahibalo ani. Bye Melba Abilia law Aleni L Jazz. Hello ni mo bay. Kang Cheryl Labiste, hello. Kay Maricar Amba, hello ni mo diha bay sa Lebanon. Hala, gabiin naman kay karon sa Middle East, hindi talaga nakapasok yung ating ano ngayon, no? So, mahirap talaga makapasok, kaya kung gusto niyo na lang ng additional information, pwede niyo siyang i-chat, pwede niyo siyang kontakin. Sana nga makapasok siya kasi matatag sa kanya itong live natin ngayon. At makakuha kayo sa kanya ng additional information kung gusto niyo mag-invest. Ayan, kasi maganda sana talaga kung makapasok siya para ma-explain talaga niya sa inyo. Bye, Lai J. Bilia Ditinhauser. Hello ni mo diha bay o sa shoutout daw sa Villanueva family sa Umod. Hala kay Casey. Batistil mana. Mana daga na bay. Isiri Sarda Bilia. Hello ni mo bay. Ewan ko sino tong ina-add ko, hindi man makita ang profile niya. Wala siyang answer. Okay, sige. Try natin yung iba. Okay. Bye, Toyo Tina. Hello ni mo, bye. Sige. No answer gyapon. Okay. Accept mo, bye. Punta ka sa notification mo. Tapos, nandoon yung invitation ko. Accept mo lang. Tapos, i-rotate nyo pala yung i-rotate nyo yung cellphone nyo kasi naka-landscape tayo ngayon. Pagka hindi nyo i-landscape yan, hindi nyo ma-accept yung invitation ko. Yan. Hi, bye. Maribeth. Oy, Mac Henry. Salamat kayo sa kanunayang paglantar kung masalida, bay. Milba Abilia, Laurie, hello, bay. Sige, invite ka, be. Tanaw na to. Landscape ang mo cellphone para magkwanta ka, ma-accept ka. Oh, ma-accept ko nimo. Kay naka-landscape ko. Kumusta day? Kumusta? Okay ra in tawon, Kalois Ginoo. Ikaw, asa naman laong okay na day? Giflo. Ay, patubang sa atop. Diri. Pakita mo. Kadali sa day, akong gi-off akong kuan. Asa man kadapit karon? Yami sa UK. Oh, di ba? Yes. Tanaw og X Factor day. Ala, naon sa imong signal, naku putol-putol man. Ay, o dera na. Kumusta man ka diha? Asa man ta karon dapit? Na ako sa Scotland day. Kumusta man unsay oras diha karon? United Kingdom. Unsay oras diha karon? Kadali sa day. Kuan day kanang 8 o'clock. Sa gabi alas 8 sa gabi. Sa gabi day. 8, 9, 10, 11.
Una minimo og 3 ka oras og tunga. Una minimo og 3 ka oras og tunga. Dili ka. Oh, tiway juday ha kay enjoy kaayo ko nimo. Oh, mao ba? Enjoy kaayo minimo. Salamat Enjoy kaayo kayo. mi sa imong mga komedya. Unsa man nga video ang imong una nakita nako? Video nako. Katong gabagulbul ka day nga nang katong gayaw-yaw ka nga imong family nga inigpadala nimo kwarta dili na mo tubag. Naglimpyo mo sa rooftop. Naglimpyo mo sa rooftop. Sa kuanto sa silong mi ato nang limpyo. Silong mo nakatawa ko dahil ko kanindot ani uy kay dili plastic ba. Mo na-addict ko nimo, na-addict ko. Salamat kayo bay. Salamat kay bay Melba Abilia Lauri. Salamat kay. Nag-follow jud ko nimo kay Kalingawan. Na kay mga pangutana diri nako. Pwede ka mangutana unsay imong mga gustong ipangutana. Di lang kanang muuli man kag Philippines no. Oo, siyempre muli kita sa tong kuan yutang na tawan. Asa naman po ka mo trabaho? Asa ka mo trabaho? Magkuan sa ko, magtinda-tinda sa ko dito gamay dayon ang akong plano manggod kanang mang surprise ko og mga pamilya sa mga OFW ba. Kung gusto sa mga OFW na to nga i-surprise nila ilahang pamilya, ako mo kuan ana mo mangamot ako imo adto din. Gusto sa mga OFW nga picture ilahang pamilya, mga anak ba, mga request mga OFW or kadugian agyo kay TV show. Birthday, kasal, graduation, Mother's Day, Father's Day. Pwede ko nila kontakon, pwede ako mo adto sa ilahang pamilya. Dayon, bahala na sila mohatag para sa kuha. Then syempre, kung unsa to yung surprise, sabutan na mo kung unsa to ilahang gusto nga ipag-groceryhan ba nila. Ako'y bahala, masaligan ko ninyo anak kay ako mao jud na number 1 ako problema karon kay lisod na ko kontak sa amo so ang akong gusto inig-uli na ako nga unsa to ang akong gikalisdan din gusto na ko himuon para sa mga OFW sa mga kuan basta masaligan ko inyo bahin anak pwede ko ninyo kontakon kung pwede mo kung gusto niyo mag-surprise sa inyong mga pamilya sa Pilipinas. Okay, taas na tayo kung answer no. Well done. Isa pa. Well done ka ayo ni imong plano. Well done imong plano ma-celebrity gyud imong status kay mga tao daghan ning salig nimo bitaw. Putol-putol na earth. Well done. Magkuan sa well done day. Magtinda-tinda sab ko samtang wala pay kuan, wala pay mga customer nako nga mga OFW or bisag katong nara sa Pilipinas, magtinda-tinda sa ko magkuha ko pwesto. Magfurgot na ko ba kay kinahanglan ako sa akong mga anak karon kay mga hapit na maulitaw og dalaga kinahanglan gid nila ako ang giya kay gamay pa lang sila wala na ko sa ilahang kiliran. Karon pa well done day. I'm very proud kamo mga FW maluoy biya ko ninyo mga OFW maluoy biya ko ninyo kay ningkamot sa family. FW man sab ka parehas naman ta. Pero naminyo man kog puti day, naminyo man kog puti. Mao lagi naana ka diha so salamat sige lang kay kami tabang gihapon mo assist ko bisag unsa di ba mamili kung isa ito'y naitabanganan. Salamat kayo. Salamat kayo. Sige day, I'll give you something. Okay, walay problema. Sige day ha, padayon. Katawa ko ani mong naong imong hiwi-hiwion gwapa gihapon. Goro po siya no. Salamat kay Bay, sus gwapa di mo Bisaya. So, kontak lang ko sa akong personal account Joy Dapo. Asa mo ko magtantaw. Okay day. Okay, padayon. Salamat kay Daan Bay ha. Okay, day. Bye. Okay, sige. Yes. Bye-bye. Okay, day. Bye-bye. Bye. Okay, bye-bye. Ayo diha, amping kanunay. God bless. You too, day. Bye-bye. Bye-bye. Mama chup-chup. Bye. Mama chup-chup. Chup-chup mama. Asa naman eh. Okay, bye. Asa daw ni mo
Okay, bye. Hala, wala. Ay, sige. Sige, be. Invite na to ning uban. Basing namoy gusto mga ipangutana. Kisa pa'y gusto diha nga musulod sa tuwang salida. Okay, pati mamain. Pati mamain. Diyan ni. Bye, Shane B. Rigunas. Asa magud na mo gawas nga green nga video para ma-invite mo. Kung wala, dili ta mo ma-invite jud. Singan ani. Wala. Ay, bye, Elizabeth Nakahara. Hello ni mo diya, bye. Unsa na inday kabkab nabuang sad ko kinaon si mga hagono maayo gani kay daghan kayo na sa Japan. Maayo nun bay lami di ba kaayo lami kayo primero ra man na kanang murag lainang kaprog maanad na magpangita na ka kanunay. Bye Marna V. Colombo Huerta. Hello nimo bye. Smith Eme. Eme. God bless you always too. Kinsa man ni Naster Kiss na Malish. Hello nimo diha bay sa Jordan. Hello, hello. Chiho Duterte. Ang Jerjer bay nawala nakatabig dayon. Ako naman siya hinganlan og hagunoy. Dahon sa hagunoy dayon. Dayon sa English ana arugula leaves. Arugula leaves ang uban pud tawag po nila rocket, ang uban roca leaves mo tawag nila. So mo to. Nawala na ta sa atong kuan karon ba? Okay. Sulayan ako nag-inviting usa oh. Bye. Bye Arlene Shago. Hello nimo bye. Salamat kayo. Judy. Sige, sulayan tigag invite. Dem siya ay nawala. Comment og otro bye. Juby. To sa ni kuan si Lord Chavez. Kasi namin gusto ng pangutana sa ko, pwede sad, pwede kung makasulod mo. Pero dili man sama ni bye Melinda. Belinda. Maribit, oy, McHenry, hello ni mo ba? Sumalang gumangkang. Gumangkang ba? Angeli, Gwen. Wala. Si Bay Ricky Navarro. Asa naman to? Time sa. Bay, accept bay. Asa na? Wala na. Dili man makuan. Bay, Haida is di Maulana. Sunya Pasko, hello ni mo sa Davao. Uy, nagmata na ka siya na rasa ka Pilipinas. 12 ilaw na, alas 4:30 naman diya sa Pilipinas ba? Tigmata naman karon sa mga kuan, sa mga negosyante, sa mga tighimog mga budbud, bingka, biko. Kuan, piniritong saging, piniritong kamote. Mga putong balanghoy, lami kayo. Bye. Pinpin. Di sana pin, hello ni mo bay. Ria A. Ramos, hello ni mo bay. Kumusta man mo taon diha? Salamat kay ninyong tanan, salamat kayo. Wala man nakasulod ang atong bisita karon oy. So, mo to lagi akong gingon sa inyo ha. Kung gusto ninyo mag-invest, kapila na nako gingon, i-message lang ninyo siya, si Christ Gonzaga sa iyahang personal account. Para ma-explain ninyo sa iya ha. Ma-explain niya sa inyo ha kung unsa gyud ang mga lakaw sa panahon bahin sa aning mga invest. Hello bye, salamat kayo bye. Belinda Pangan Faustino. Bulacan. Mo lagi buntag na diya sa Bulacan karon, ting mata na sa ting kisi-kisi na sa Pilipinas karon sa mga sayo kayo manulod sa inyong mga trabaho, sa padulong sa inyong mga trabaho. Sayo mang mata kay tungod perting trapika kay Pilipinas, so pag-amping mo sa inyong mga biyahe ha. Pag-amping mo kanunay bisag asa pa man kamo. Amping mo mga bay. So grabing traffic Pilipinas, wag gyapon na solbad ng problema sa traffic Pilipinas no. Bay. Sani Claire Paliangayan. Hello nimo diha bay sa naari ka diri sa Kuwait, Parwania. Hello nimo diha. Bay Lisa Baldisco. Hello nimo diha sa Sora. Kuwait gihapon. Unsa ni? Unsa ang pagbagis sama sa imong kilay o bagis lang gud ana. Bagisa nimo dire Bagis pug ka sa ibabaw. Taman dire, then liko na day nimo. Bagis na pug ka dire. Taman dire. Bagis pug ka taman dire. Then liko na pud nimo. Ana lang gud. Then ayha na day nimo pintalan ang kuan, pintalan ang sulod.
Bagisan siya nimo ana mag-drawing siya kag pormang kilay. Din ayhan nimo pintalan, ayhan nimo pandayon diha. Na naman ko video di ako sa pagkilay. Pero sige, mag-utro ko og siya ni bagis. By Shane B. Rigonas. Invest condominium man ilahang kuan by project sa ilahang kumpanya. Og ambot murag na pa sila ilaing project, murag na po sila mga yuta siguro or mga kuan basta sa iya lang mo pag contact. Sa iya lang mo pag contact. Hi bye Kikat Idbayot. Hello nimo bay, rot nindot manggud ning naantay ka og galingong yuta ba, naantay ka og galingong balay kay mag way problema ba kagubot-gubot lisod kay panahon karon kay gubot-gubot na sa mga yuta lagi nga di ra ba nato madala ning mamatay ta. Ayo ma-rotate. Hindi, i-rotate mo yung cellphone mo. Sige. Rotate mo yung cellphone mo, day. O sige, bye, Priholes. Lunin mo diha, bay, sa Dipolog, Sambuanga del Norte. Mayong Pasko in advance pod. Dinhi sa nasod sa mga balas. Dili oso ang Pasko diri gid bay. Why Pasko diri. Ma'am Jo Amoryo, pero makagawas ko kay mananghid man ko kung amo, makagawas ko karong Pasko. Nanghid man ko sa iya kay adlaw nga tawhan man ako sa Pasko. Pero di na ko mugawas sa mismong Pasko gyud pitsa 25. Mugawas ko sa mga 22, 21, 22. Ana mugawas ko. Pero Pasko di ko mugawas kay pasilan. Di ka makaagi pas ang hanang tao. Katong nagawas ka atong mga miagi. Pasko kay itong dako. Sus wagi gahuod lang agi sus imbis na magdali-dali kasi mong lakaw kay giurasan ra ka. Dili na mahimo ang imong lakaw kay wa na perti nang kuana, perti nang gahuot na ng dalan, di ka magkaaging bilis pagtabok. Bye Mario. Ebrado, hello ni Boda sa KSA. Uy, bitaw salamat kay inyong tanan ha. Kani si kinsa ni Mama Rosie Jan, I'm going to invite you. Accept Mama. Ma'am Jo Amoryo. Hello nimo, advance happy birthday by Inday. Salamat bay. Adlaw na tawhan ako in town karong umaabot nga Disyembre 25. Mel 18. Natawo ko atong Disyembre 25 alas 12:06 sa kadlawon. Nauna lang si Jesucristo og unom ka minuto nako no, unom ka minutos. Kay alas 12 man insakto na taon si Jesucristo. Og ako natawo ko alas 12:06. Muna nga ang gipangalan sa ni Papa na sa akong amahan sa ako Mary Joy. In Tagalog Maria Ligaya. Og sa Bisaya pa Maria Kalipay. Maria Kalipay. Ang bisag unsa pay mahitabo pa man ang mahitabo sa akong kinabuhi kinahanglan Mary Joy gihapon ko daw. Mo to gipangalan sa akong amahan sa ako So mo to unsa man kung tuiga Mel 900 80 basta naa na mga 80 Bye Ems Mot, hello nimo bay 1980. Na diha sampayin ninyo makatag-an ay premyo. Mayra Carpin Rojo. Hello nimo, salamat kayo advance Merry Christmas Maricel Pasuelo. Salamat sa iyo Joy Maria Ligaya. Dayon ang akong angga tata. Ang nag-angga po siya ko ang ako pong magulang kay namon ko'y magulang. Daghan kay mi puriyabuyag uy. Daghang kay mi puribuyag, pulo mi kabuok, may gani kay namatyan mi usa, siyam na lang mi karon. So nakuan rang pakanunon sa mga ama. May gani pa. Ang among kinamaguwangan, namatay siya kay nabuyagan man to siya kay ang katong kinamaguwangan namo, ang ako man kong inahan, nagsigig pangala ni kuan Maria. Mo to ang dagway sa among kinamaguwangan murag gyud si Birhen Maria. Murag ila yung ingnon nga murag si kuan Birhen Maria tong bataan nabuyagan to siya dayon
layo maging ospital dito sa amoa, nagkalibanga tanan-tanan na to, murag na dehydrate tong magulang kinamagulangan na mo. So layo kay ospital, layo kay center nya, napay agianan nga kalibunan kaayo sa unang panahon. So wala na kaabot sa center ang gidagan sa akong amahan ug inahan to among kinamagulangan, pero wala na jud nakaabot sa kuan sa mga sa ni lisod kay sa unang panahon ba kay magsakit bitaw ka, lisod kay layo kayong balay tambalanan. So mao to nga nabugto taon to among kinamagulangan sa unahan sa suba. Magay itong panahon na wa nagbaha. So mao to na dayon ang ikaduha na mo, pagkataon ako, unang istorya to sa akong ikaduha, among kuya o utol akong pangalan niya karon.